Aduna ko'y nabantayan, nausab na ang akong sinultian. May sagol ng in English like whatever and well. Sukad nga nakailati ka. Yabag yung cellphone niya. Intro na lang tabi. Good morning, Earthlings! Kanindot sa adlaw. Gusto lang ako magpasalamat no sa tanan nga mga kuan nag-subscribe sa ako ang channel. Naanatay 12 ka subscribers and then 50 views. Dako na kay na nga achievement para sa ato nga bago pa lang. So 6 days pa lang naging active sa YouTube nga gabuhat og vlog. Thank you kayo sa mga nag-support nga kuan, nag-message tapos naghatag sa ilahang ang best nga mga kuan ba, mga wordings bitaw. So mo na naghatag sa ato og kanang encouragement nga padayon na magkuan buhat og vlog. Yeah. So karon kung makita ninyo sa kuan ato ang title sa ato ang kuan no, vlog, ang sikreto sa mga vlogger. Ayan, atong hisgutan karon applicable ni siya sa tanan nga mga butang, generic kung sa tambal pa. So kung bago ka sa akong channel, click lang ng button below kanang subscribe nga word, nakakapital na siya. Dayon ang notification bell para ma-update ka sa mga video nga akong pagabuhaton. So first gid ka makabalo. First vlog nato nalang ko'y nabantayan nga mga dapat i-improve. First is ang kapaspason sa pagstorya. Murag kuan lang ka, murag yaya kaayo na I did air, so dapat walay did air. Second is dapat less na ang atong paggamit sa so kuan kanang. Third is dapat excited per me ang vibes kay murag lungkot kaayo murag namatyan ta dala brad. Fourth is dapat dili na ko maglantaw dire, dapat sa camera dapat ko maglantaw. So mo lang na mga kuan dapat improve na to sa pag-vlog no. So grateful kay ko sa mga suggestions sa mga nag-message sa ako para ma-improve kung unsa ta mag-vlog. So kung naa may mga questions o mga suggestions, comment lang down below. So gusto lang nako shout out no. Una ako ang dear friend si Luigi Scabarte. Second, si Christian Escabarte. And third, si Ryan Escabarte. So mag-igsuon na sila no, mga vlogger na sila diri sa Cagayan de Oro. Mga close friend nato na sila. So subscribe mo sa ilang channel guys. Ug sa ako apod. Mas dagan man sila subscriber kaysa sa ako. Enjoy lang. So padayon ta na. So karon natay adtuan. Before na ko i-share sa inyo ang atong kuan, isgutan syempre mo ato sa lag sa tagamay. Walking na pud ta kay day off ba nato, exercise sa atong lawas. Enjoy lang. Yan, so mo ato na ta sa atong atuan, no, kay man ta istorya ag mga seryoso no. So lag na pud ta ginagmay. So comment lang below kung familiar mo ani nga place. Ambot kung makasulod ko ako'y kwarta pang entrance. Lantaw na to kung pilang entrance ito sa una, barato naman 15 pesos. Karon, wala ko kabalo, so ito na to siya guys. Woo! At last, pagkahuman sa pila ka tuig nga binaklaya, kaabot ra gyud ko. Pasulod ako. Woo! Yan, so na sa place. Lantawa lang ninyo guys kung asa ni dapit. Ambot ko nausab ba ang entrance ani pa sa una. Pagsulod na mo diri sa una. Dili ko sure. Diri man magbayad sa una. Pero karon wala na may gabantay. Sulod ta. Enjoy lang. Pagkatsada sa view. So kamo na ibala taga na, comment lang sa kuan sa ubos
kung unsa ni nga place. So first time na ako nakani diri siguro mga 3 years na. So wala may kabaguhan gyapon. So siguro na changes pero wala lang ako nabantayan. Enjoy lang. Tsaka to dira ilang tower kamay. Grabe ka stiff ilang. Kung usaka. Yan. Murang nilang watchtower guys. So makita gyapon ni ana. Ang view dili iba klaro bay. Ayan. Kita gyapon ni. Ayun! Kung diri lang ikaw. So guys, naay kuan 2, 4, 6, 8, 10 may kabuk nga guest diri. Ako ay ka-10. Dayon, syempre luoy kita kay sila naay partner. Tawal. So ang entrance diri, so kabalo naman siguro mo unsa ni nga place, di ba? Naadara sa ubos ilang i-comment kay katong mga nakabalo kung unsa ni nga place. 20 ilang entrance, bata tigulang hangtod sa kana all ages. Dayon pagsulod diri na ay cottage nga 150, pero napoy mga shade nga free lang. Dayon napoy hall nga kanang kuan free lang yapon dito, pwede ka magtambay dito, na music dito. Na sila pagkaon nga baligya, pwede ra ka magpalit dito sa atong gibayaran o kuan ingkad sa kanina. Dahil na ay tower, pwede ka musaka sa tower nila. Mas tindot gid ang view diri kung kuan ang gabi, pero ngit-ngit lang siya kay makita mo nimong light sa city, nindot kayo ba. So kung kuan namoy, kung ganahan mo man diri, kung nice service ninyo, dali ra gid kayo. Follow lang mo sa kuan GPS ay sa Google Map. Dayon karon March man karon, graduation month mo nang gamay ra siguro ang guest, gamay ra ilang guest. Dayon kanang sorry, Tuesday man ta karon, day off na ko man nakaanita diri. Tulgon mga kawaring style na. So din ang Orimos be. Enjoy lang. Pagasugdan nato atong Orimos. Ayan. Kanya akong i-share is kanang applicable siya sa tanan ng mga situation o sa kinabuhi. So ipaagi na itong story, no. So 5 ka character ang story. So naay duha ka barkada, naapoy duha ka
managtiayon or boyfriend or girlfriend ug napoy isa ka kanang animal. Kamo na bahala kung unsa ni siya nga animal. So pakita na tong picture na to. So first picture is ayan. So kung makita ninyo naay duha ka lalaki dayon naglantaw sila sa duha ka managtiayon nga naay kauban nga iro ba na or kanding. Kamo na bahal. So kung basahon nato dira sa iyang gingon sa mga barkada, ano siya? Tatangan ng mag-asawang to, di yata marunong sumakay. So nag-comment sila sa kanang kuan, katong mag-asawa ba nga nay kauban nga iro ba na or kanding. So bugok do kayo ning kuan mag-asawa kay kanang dili do kabalo mo kuan sakay sa ilang kanding or iro ba na. Ayan, kamo na bahala sa sabotan. So ikaduha nga kuan picture. Ayan. So ang gibuhat sa mag-asawa nisakay na sila sa iro or kanding ba na. So unsay gi-comment sa kuan? Mga hayop kayo, kinawawa niyo ang hayop. Kinawawa niyo yung hayop day. So nag-comment sila, so nagsakay na ang duha ka magtiayon sa iro or kanding ba na. Ilang gi-comment nga kanang ila dong kuan abuso ang kanang hayop ba. Kay ilang gisakyan. So third picture. Ayan. So gipasakay sa lalaki ang babae sa kanding or iro ba na or kabayo. Kanding or iro ba na. So ang gi-comment sa kuan iyang barkada, stupid daw kayong lalaki, mo nang under siya sa babae. Kaya ang babae may nagsakay sa iro or kanding ba na. So ika-fourth nga picture. So ang nahitabo, ang lalaki na pud nagsakay sa kanding or iro ba na. Dayon ang gi-comment sa mga kuan duha ka gagong laki. So makasarili yung lalaki kay ngano siya daw ang sakay sa kabayo, dili daw ang babae. Then ika-fifth nga picture. So kita ninyo ang comment sa duha ka barkada, mga bubo. Ila nang alsa ang kabayo or kanding ba na. Gibaba na nila duha. Mga gago. Upaw. Naapay muhok og alot ning isa. Ayan. So mga brad, mga sis, unsay moral lesson ana? So kung ikaw vlogger, kung mag-create kag video or content, nagid na mo comment o mo dislike. Na may like button o naana o na dislike button. So nagid na mo dislike. Naapoy mo comment og positive, na mo comment og negative. Although ang negative makatabang gid na siya sa atua. Pero like sa picture nga atong gipikita nga katong mga tao nga go comment anya ato silang kanang paminawon katong mga negative comment, paminawon nato siya tapos atong buhaton. Sunod na pud ana na pud sila i-comment apo na po tong buhaton. Tapos na pud sila i-comment apo na tong buhaton. Walay kahumanan. So bugo tong mga nag-comment, mas bugo ka kay ngano, imo man gibuhat ang ilang gi-comment. So unsay dapat angay buhaton? Moral lesson. Enjoy lang. So bisag unsa pa imong buhaton, sawayon og dauton gyud ka sa mga tao nga gusto mo daot sa imuha.
So brad ug sis, mga migoy, kung naamoy gusto buhaton, fashion yun ninyo sa inyo ang heart, kana mo'y buhata. Ayaw paminawa ang mga tao nga negative, kay wala na sila yung mga katabang sa inyo, ha. Nga naman. Nga naman. Kay sila, igo ra na sila mo drag down sa imuha. Babos. Dili sila gusto nga kanang kuan mo asinso ka ba? Mo progress ka. Kay nga naman, sila mismo dili man nila kaya mo improve. So halata na kayo. Negative people is always negative. Ay dili di ay. So kanang kung unsa imong gusto, imong fashion, kung unsa gid imong hilig, imong kuan, kung gusto ka mag-vlog, vlog lang. Bahala na ng comment nga negative. Basta entertain nimo ang katong mga positive comments o katong mga tao nga ga-support sa imo, ha. Katong ga-drag down sa imo, ha, ayaw nagpaminawa. Promise. Pag mo na ka sa taas, brother, mangayo nagtabang sa imo, ha. Og dira nga panahon, igna dayon huyu. So mao to, no, hangin ba kaayo. Nakauli nanta sa atong balay, nakalimot ko pa man dito outro. So thank you guys sa inyong pag lantaw sa akong video. Hope nga i-like ninyo, dayon i-share o comment kung sa inyong mga suggestion or ideas nga gusto ipabuhat. So diri lang tataman. Thank you. God bless. Peace.